Pito ka mga sakay sa usa ka van, samdan human mahulog kini sa usa ka pangpang sa Gitagum, Misamis Oriental. Giingong nawad-an kini og preno. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Disgrasya ang isang puta niining usa ka van human nahulog sa pangpang sa Purok 4, Barangay Burnay sa Gitagum, Misamis Oriental sayo sa buntag adlaw Miyerkules. Sa investigasyon sa Gitagum Police, paingon unta sa Iligan City ang van dihang mi-overtake kini sa gisundan nga sakyanan. Apan wala niini na matigdan ang kasugat nga truck. So naigo niya ang left rear portion mo na nga ni flip over siya dito din siya kapaingon sa pangpang. Dugang sa pulis nga dili pa kuno klaro kung usa ka pang pasahero ang maong van. Apan samdan kuno ang pito ka mga sakay niini kinsa daling gipandala sa ospital sa Manticaw, Misamis Oriental. Hinuon luwas na ang mga sakay niini lakip ang driver sa maong van. Aduna na sab kunoy panagsabot ang gihimo ang mga biktima tali sa driver sa van. Nga always gid unta mag-follow ta sa traffic laws and rules no sa atong dalan. So kung pwede atong obey gyud ang atong speed limit, kani ang atong mga traffic signals and signs. Ako si James Paulo Yap, 1 Mindanao.